Maayong adlaw, gitawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, DD, ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzami, gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Kini nausab si Father Jesse Langgam. Magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes, sulod sa ikaduhang semana sa ordinaryong panahon, yas kalendaryo sa atong simbahan. Enero 16, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Usa ni ana kaadlaw igpapahulay nahiagi si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseyo miingon kang Jesus, "Tan-awa ra, supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlaw igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang maoy makakaon ining pan nga hinalad. Apan si David mikaon ni ini ug iya pagganing gipakaon ang iyang mga kauban." Ug unya miingon si Jesus, "Ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tawo, apan wala buhata ang tawo alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tawo maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlawng igpapahulay." Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Kining atong nabasa ug inyong nadungog karong adlaw ang ebanghelyo apasumpay sa diskusyon nga nahitabo kagahapong adlaw sa ebanghelyo diin si Jesus nakiglantugi usab sa pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod regarding the practice and the observance of the Mosaic law, the law of Moses. Gahapon, we speak and hear of the particular kining sana norm on fasting. Karong adlaw, laing similar question on the demands of the Mosaic law on the rest of during the Sabbath day. Alang sa mga Pariseo, mga igsuon, ang adlaw ipapahulay literal gyud nga adlaw ipapahulay alang kanila. And they are supposed to follow that strictly, kanang mao nga balaod. Dihang nakita sa mga Pariseo ang mga tinun-an ni Jesus nga nangutlog uhay sa trigo samtang naglakaw sila, naghunahuna ang mga Pariseo nga kadto usa ka form of work, kay lagi, literally, ilamang follow ang Sabbath rest, but they should not work. Katong pagpangutlog uhay sa trigo, alang nila, equivalent na to sa work, mauni nga sa ilang tanaw, picking up heads of grain sa ilang paglakaw is a violation to the Sabbath rest, alang nila. And as a response, Jesus gave them kining classic kaayo nga antidote, sa mga tao nga rigid kaayo, sa mga kining gitawag nato og religious formalism. Sige ingon niya dinhi sa ebanghelyo, ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlaw ipapahulay. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angayng buhaton bisan sa adlaw igpapahulay. Sa may punto ni Jesus dinhi mga igsuon, surely wala sa waya ni Jesus ang adlaw ipapahulay. He was a devout Jew, and to him, following the Mosaic law is part of that being a devout Jew. Pero dinhi sa ebanghelyo karong adlaw, mas gipalaw man ni Jesus ang kahulugan sa adlaw ipapahulay o ang tumong nganong dunay mga balaod nga gikinahanglang sundon. In all of our acts of piety and religiosity, gusto ni Jesus nga ang mahimong sentro
ang Ginoo gayud. Mulabaw gyud siya. Mag-una gyud siya. Bisan unsa nga atong himuon og buhaton. The law and its practices, my dear brothers and sisters, are like icons that lead us towards true worship. They are like roads, no? Murag mga dalan, agianan, nga mag-point nato ngadto sa Dios, no? Including na diha kining adlaw sa pagsimba, which is nahimong rest tungod kay ang tuyo aron makapahulay ang tawo dili sa trabaho kundi aron maggahin siyag panahon alang sa Ginoo. So, akong balikon, every acts of piety and religiosity that we do, the center should be God. He should be the first, no? Nga atong priority. Siya gyud ang maguna. Tinuod na. Ang mga balaod o ang mga buhat nga atong gihimo nga nagpertain ini mga butanga, they are like roads or bridges that points us to Him. Pero kung kining mga butanga nahimo ng babag aron nga makigsuod ta sa Ginoo, nahimo na hinungdan nga malayo ta sa Ginoo ug sa pagtuman sa iyang kabubuton, nasayop biya tingalita, no? Og buhat ni ini. Instead of it becoming an icon, basig nahimo na ng ato ang Dios-Dios na may atong gisimba tungod kay mo'y atong gipakadak-an, mo'y atong gipakabililihon. When religious practices are performed and adhered to their own sake, for their own sake, no? Kung ang atong paghimo ni mga butanga dito na nagtumong anang butanga, murag nahimong sa self na ba, no? It's then that the icon has become an idol. Mura ba og nahimong Dios na, no? Kining maong mga butanga. Tungod kay diha naman lang gid po nato, sila naman lang ang gipakadak-an, dili mao ang gitumong ining maong mga butanga. When the self that performs the act of piety becomes the center of attention, or the acts itself, ang buhat mismo mao'y nahimong nikuhag atensyon, then we should ask ourselves, no? Are we still truly using this kining mga pamaagiha aron masuod sa Ginoo, o kini na ba hinuon mo atong gipakadiyos-Dios? Kini ato bang gigamit aron makigsuod sa Ginoo, o natabunan og nalayho na noon tas Ginoo tungod niining mga butanga? Mamalandong biya tingalita. Gahapon, Tuesday, Sunday, atong Domingo, ang schedule nga regular sa parokya, nga 7:30, I have my kining unang misa din sa parokya. Dayon, doon ako'y duha ka misa sa baryo, which would make my masses some up to 3, no? Pag-uli na ko, mga alas 2 sa hapon, tungod kay baryo lagi ang misa niya. Pwedeng ulan na kaigyon, no? Danlog kaing dalan, pag-uli na ko, gikapoy na ko, no? Tungod sa gilayon o sa terrain, no? Sa pagbiyahe. Nya, nagilis na ko, nilingkod na ko kay ganahan akong mangapi, no? Mapahulay, no? Sa ako ang lawak. Nanawag, no? Ang usa sa kauban ako sa GSK, at kini sa parokya, sa sentro. Naningon, Father, pasensya kaayo pero nagkasabot mi sa GSK nga magpamisa karon, no? Tungod kay dunay mga birthdays, no, agi sa ulog, no, sa mga sakop sa GSK. Tugay ko nakatingog, no? Tulura ra bay balaod, no? Pinakadaghang misa. Nya ikapoy na pud ko kaayo. Dugay ko nitingog. Pero hearing the need, no, for them to be kining adtuan aron sa ulugon ng misa, nitando ko. I immediately get up. Wala na ko nagdayog timpla sa akong kape. Nag-ilis ko, then walked. Kay walking distance raman gikan din his parokya. And celebrated masses with them. Celebrated the mass with them. Usa nila nga concern ka agad pod ingon nako, Father, sorry kaayo na disturbo ka. Kapoy ka kahibaw mi, pero pasensya kaayo. Okay ra ka, Father? Wala ra ka masuko, wala ra ka malain na mo. Silang gitubag, well, this is not about
sa ako ang rest, sa akong privacy or uban kung sa bana, no, sa uban pang mga butang. Kundi this is about your need, no, for the Mass. I think dili po tingali ko kasab-an sa Ginoo kung nimisag yun ko og ikaupat o di ba kaha ni duol ko og nihatag ninyo sa grasya nga inyong ipangayo. My point is, all of this, kung magpaulipon ta sa balaod, pasin ba og ang atong gisimba dili na ang Ginoo, kung dili kining balaod. Sa atong pagka-rigorista, istrikto kayo sa mga pagtulunan, balaod, simbahan, basig ang atong gisimba, dili na ang Dios. Nga mao'y hinungnan og tuyo, anong ni aning mga butanga, kung dili, ang ato ng kaugalingong comfort, ng atong kaugalingon nga gana, emosyon, pagbati, ug uban pa. Akong balikon, mga igsoon, everything that we do religiously, by our piety, these are all leadings, bridges, roads, icons that lead us and point us to God. So, they should bring us closer to Him. So is Sabbath rest. Sa ato pa, kung kining mga butangan na himong babag aron makasuod ta, makapaduol tas Ginoo, then we have to ask ourselves kung kinsay atong gisimba o gipakadak-an. The law or the love of God. Mga igsoon ko diha ni Kristo din hinalang kukutob, sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ka sa pagtunol sa akong greeting sa tanan karong adlaw nagsunod dining atong programa. Salamat kaayo ninyo sa inyong walay puas nga suporta kanato kanamong duha ni Archbishop Martin atong talahorong asobispo, labi na gyud dinhi ining atong pamalandong adlaw-adlaw uban namong duha, no. Salamat kayud kaayo ninyo sa inyong mga makanunayong pag-ampo, no, alang nining maong katuyuan. Salamat sa mga viewers nato sa Facebook, sa YouTube, diha sa telebisyon, sa mga listeners nato diha sa radyo, sa mga nagadaiyang dapit diin ta maabot kaninyong tanan, daghan kaayo nga salamat sa inyong makanunayong pagsuporta. Dinhinining maong gutloa mga isuon, tuguti usab ako sa pagpasalamat sa mga tawo nga nahimong kabahin, labi na gyud sa akong paningkamot dinhi sa parokya. Atong yaging adlaw, Friday hangtod Sabado, sama sa akong giingos pamalandong dito kos bukid aron mohimo sa itong mga regular masses, no. Nya salamat kayo sa mga kauban gyud nga nikuyog nako, no. Bisan kon puwerteng ulana kayo danlog kaing dalan, bisan saon nimog break, mutuyok gyud nang dalhig gyud ang ligid, no, sa bakilid. Katumba-tumba nagkaligid-ligid pero wala gyud ko nila biyae. Salamat kaayo, no, nila nga nikuyog nako ni Christian Andicoy, ni Marlon Pactol sa akong igsuon, si Jerry Langgam, kang Louis Marco Gayola, kang Adonis Aranas, kang Christine Alamilio. Salamat kaayo sa inyong pag-uban, no, sa maong katuyuan. Salamat po ni Rogelio Razonable, atong seminarista nga tuwa na po seminaryo karon. Please pray for them, no, ni Rogelio Razonable og kini ni John Michael Turmes ato ang mga seminarista din sa parokya. Salamat kaayo ninyo sa inyong pagkuyog nato, no. Nya kagahapong adlaw dunay laing mga misa sa baryo. Salamat pud kaayo sa mga nanguyog gihapon, no. Murag gihapong grupuha. Salamat kaayo ninyo sa inyong kanunay nga pagsuporta og pagtabang. Salamat pod gahapong adlaw nag-celebrate pug misa sa mga sakop sa human sa fiesta sa baryo. Pagpauli nako nagmisa sad ko sa local government unit mo sa Concepcion, pinanguluhan sa ato ang talahuron nga mayora nga maoy suportado mo suporta pud kaayo sa ato ang mga paningkamot dinhi sa parokya, no. Salamat kaayo nay, no, ang Mayor Jesse Vinia sa iyang pamilya, ang board member Wani Divinia, kang Vice Mayor Ronel Montipon. Salamat kayo sa mga SB members, labi na gyud sa tabang ni SB Lucias, kang SB Rudas, kang SB Lumbay, no. Salamat kaayo kang SB Kabasag. Salamat, no, kang Honorable Umanda ato ang SK Federated President at Chairman, no. Salamat kaayo. Salamat pud kaayo Mayor Jesse, no, sa imong gihatag nga mga plato nga magamit nato sa fiesta po, no, para dinhi sa parokya. Salamat kaayo. Salamat po sa mga kauban ako sa parokya dinhi sa Concepcion, labi na sakop sa PVC, no. Salamat kay ninyo kang
Nanay Luisa Tormes, kang Brother Domingo Gayola, kang Ma'am Grace Aranas, kang Ma'am Girlie Hinutan, ang President sa Sacred Heart of Jesus o sa mga lektor, kang Ma'am Rovilin Ikaw sa Legion of Mary, which is usa sa mga wings nato din sa parokya, kang Ma'am Vilma Sinconiege sa mga katikista sa Family and Life Apostolate ni Ayan Sinconiege, kang Brother Jaime Lumakad sa mga lay ministers, salamat kaayo. Sa pundok sa mga altar servers, no, padayon natong gisaulog nining mga adlaw ang novena pahinungod sa kapiyastahan, pagpangandam sa kapiyastahan ni Senyor Santo Niño karong Domingo. Sa mga nangandam no alang sa kapiyastahan, daghan kayong salamat kaninyong tanan no, sa inyong makanunayon nga suporta kanato dinhining atong tinguha alang sa simbahan sa Concepcion. Salamat usab kaayo sa mga kanunayong nagtabang nato dinhi sa parokya. Ang inyong makanunayong pagtabang dunay dako kaayo nga kalambigitan sa paglambo no nining katilingban. Ako magaampo sa inyong makanunayong alang sa inyong makanunayong mga intensyon no dinhi sa misa dinhi sa Concepcion sa akong mga misa. Salamat kaayo sa inyong makanunayong tabang o suporta. Special mention ako dinhi sila si Tito Nick ug Mamining Pasitaka, si Ma'am Daisy Brown, ug tanan nga nahimong kabahin sa atong paningkamot. Kaninyong tanan daghan kaayong salamat. Mga igsoon na lang kukutob ayog kalimot ang pulong sa Dios ang ngayan gayon nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, kay sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya og timpo sa ting bunga muhatag sa kanunay mayong bunga. Igsuon, ugma na usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamis nun ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay, igsuon.